Daghang salamat. Katulong pagpasalamat, mao ang ako agihapong personal na pagpasalamat sa inyong suporta sa syudad sa Davao, kadtong mayor ko sa Davao City. Daghang salamat sa inyong mga taga-Panabo. Ang sunod na pagpasalamat, gikan sa amuang pamilya, ang pamilya Duterte, dako kaayo mi og utang nga kabubuton kaninyong tanan mga kaigsuonan namo sa inyong gihatag nga higayon, oportunidad kanamo nga makasilbi, makaserbisyo sa ato ang nasod. Salamat mga taga-Panabo. Ug ang katapusang pagpasalamat gikan kay Pangulong Bongbong Marcos, ang iyahang pagpasalamat sa inyong suporta, sa iyahang tinguha ug sa iyahang pangandoy damgo para sa ato ang nasod, para sa isang bagong Pilipinas. Daghang salamat. Dili man siya nagdaog-daog na ako. Buwa pa lang ikaw gidaog-daog, lagi ikaw patindugon din sa Panabo ba? Dili kalimot